Lasto. Asa naman ito mga tayador, oy? Ito, ara ng construction pa. Hoy, mga suking tayador! Hoy, undan naman ang construction. Kaya dugay mong madato, ana. Pamatad na mo dali, be. Matay man imong papel. Papel man as grade 1, madam. Legit na mo remit ha, ug kudag mi ha. O legit lagi ni. Imo ang G's, mabot us kalibo. Patay na. Unsa man na, madam? Secrets? Pwede swertres, pwede lasto na sa inyo. Sige madam, sulit sa kuntayan, 654. Rodolfo, no? 654. Rodolfo, 654. Oh, G's. Pangunsa man na madam, pang alas 11. Ay, dili, pang alas 2 ni. Ako asad, madam be. Patay asad ko, sweet dress. 147. Ako po, madam, 643. Jomar, 147. G's ni ha, oh. Jonel, 643. G's. Sus, may lang makadaog ko no, kapoy ra ba na yung mga construction? May lagma, sambahan ni akong lumiro ron ba kaya ron makaundang nagdi nagyug ko mo trabaho. Kapoy kayo oy. Hitak dire, ay. Ubalik na ako niya alas 2 na, uso ni Gawas. Bye. Sige, madam. Magamping jud ko. Hoy, undang na mo diya, be. Sige na bangag. Patad na mo, Sir Tres. Ano si Madam Charles? Taya ko, Madam. Sa may number mo, Rogelio. 607, Madam. Rogelio, 607. Ala, Gis. Ako po, Madam. 203. Nonax, 203. Ala, Gis. Salamat daw, may lang makadaong ni numero ha madam ba? Og makadaog na, sure ball remit ni ako ah. Ato sa ka. Ayo, Madam. Taya, uy, bildi pa ko sa kong isa gatos nga patan sa sweltris, oh. Uti kamay 147, pa yun ni gawas. Kamay, oy, mga boss! Galasgaw, nakadaog mong sweltris. Alas 2 na day, unsa day migawas? Taya, mga boss, uy, 147 ang nigawas, nakapildi kog sa gatos. Hala, 147? Daog ko. Sure, ay, nakadaog ka. Lagi, nakapatal kong Madam Sarge. Tanawa oh. Diarag akong duplicate. Mida daw, patanaw daw, be. Uti kamay, 147 yun di ay. Yati daogan ni mo, nyasam ka nakapatadan eh. Ka Madam Sarge lagi. Ka Madam Sarge mo na naya. Tiyan ni mo pre, oy. Say swerte! Utik kamay ka Madam Sarge yung kanim taya. Ka Madam Sarge. Da? Utik kamay na yung pirma ni Madam Sarge diriya o. Kabalo ka na si Madam Sarge, di na mo remit. Sure oy. Di lagi to mo remit si Madam Sarge. Pila din tayo taya ni mo. Balik Jis raman noon to. Na, bisa pagbaligis to niya, daog man to ni mo. Di lagi ka i-remit, ang gunitin ni be. Ako pa ni mo, kung mupatad yan kag sweltres pohon, diri na ka sa cellphone. Cellphone? Unsa man sa napagtaya? Ingon ani, rana, mag-register lang ka dira sa link, ibutang imo ang number, din na nakay-pilian dira. Sweltres ba or lasto? Ataya oy. Sure ko ka nga di mo to mo remit si Madam Sarge? Sure lagi ko nga dili lagi to kay gikan ako dito. Lagutan ning Madam Sarge oy. Gusto ka mo balos ka Madam Sarge? Na si Madam Sarge ito unang laki. Buang kang Madam Sarge ka, karon ka. Murag alas 2 na jud ron. Time na para mo remit. Mo remit sa boilet. Dugay, oy, udto na kayo, alas 2 na ba, ting remit na mo niya? Boilet. Ay, salamat, ni abot na yun ka. Unya, pila man yung na koleksyon? Ay sa boilet, be. Hala, boilet. Sisilyo raman ni oy, hinay kay patad ba? Sensiyo naman ni noon mo, ragikan na ginasabi sa wifi ba? Pero, sige, ay, sige na lang ni ay, kay pitpos kay Koron da, tana. Sige na, anak, sige na. Bibili tinihinay lang ha, katawan binidiri. Tabi. Maasa lang ng tao, anong mabirahan, tika, sige na. Uy, gawas na. Sige na, hapit, ay. Kulira ning bayuta. Wani mo girimit ang akong daog ha? Kanang laki ka? Igawas na ba? Hapit, alagi. Kaya, oy. Bahala na ka na, humana. Karon ka. Ay, nigawas na gyud. Kulira ka unsa ingos? Boilet, puti. Unsa puti? Siyempre, boilet, imong puti, oy. Asa ang boilet? Unsay asay akong boylet, asa akong daog. Pala ako na remit sa akong boilet. Remit sa imong boylet. Okay ra mabunog. Basta nakapanglaki ko ganiha. Wow. Kita, oy.